Hi, Ma'am Aisle. Good evening. Good evening, Day. Asa ka? Outfit lagi kaayo ka. Siyempre, kay Ganda na Kimbay. kaghabol. Yes. I-invite Lawang. ko og dinner diri sa Pura Vida sa akong friend nga bagong naabot gikan sa gawas. Ah, wow. Wala siya nga intimate dinner, good food too. Oh, okay, Ma'am naradyo ko Aisle. i-remind aning mga imbitaron ba tag mga resort o mga big time nga mga hotel. Naradyo ko i-remind ra ani nila no. Di yun tama pasagan og order ha. Kay? Maghulap yun ta Sige. kung unsay idalit or unsay gi-offer. Dili gud ta magmismo magpili-pili sa mga sudan. Kay kabalo bayagog ka. Social nga lugar dapat social po ka. Dili magpasagan og order. Maghulap kung orderan, dili magtudlo-tudlo. So, anyway, Okay. ako sa imita pa ako nga friend. Sige, Ma'am Aisle. Nalay kay balong dala. Nagbalon ko kay Inkaso, ato-ato ra niya. Nagbalon ko kay Inkaso, gamay ra ang ordero na ko'y back up diri. Inon-ona ni. Hi, Marjo. May gabi. Hala, nice to meet you. Welcome home. Kumusta yung biyahe kang Sweden, Jai? Medyo na ako yung jet lag. Hindi sa mga. Jet lag. Thank you so much for coming. Maulag gihik kaya ang schedule pero giano mo ikaw kay malamang sa biya kang mauli diri niya. Mga almost 4 years na wala na ulit doon aning pandemic. Sino po yun? Ikaw na? Ako ra, kay yung biya ka nga intimate. Good for two ra gyud siya nga dinner. Gotot na ka, no? Ay gigotom gyud ko dahil kay wala jud muna ni hapon kay kamon man jud kong invitation pa ni hapon so kaon you know. Everything mo uli ko Pinas, pura tinggal. Yes. Oh. Yes. Kung katawad siya ko ni mo Thank you, Jar. Salamat mo sa pag-invite na ako. Wala problema. Ang importante na nakita ta. Kada bang nakahibama ka nga for how many years after all these years. Happy na ko, Ana. Sige, mag-on naman ta. Beer na ta. Beer? No? Kamukha kang buka. Ay, depende ni mo kung sa imong ganahan. Go with the flow na ko. Kung pagkakawag mo, ayun, mo dili ka. Ikaw ba naman? Offer ko. Sige. Ay, kamay naman sa nakita dito. Nag-diet man sa na yung cordon bleu chicken o kaning or tenderloin tenderloin mag-seafood spoon ko kaning liunang fish fillet a la pura vida. Ganahan ko. Oven bake or in a lemon butter sauce butter? Depende na kung asa ka komportable. Sana duha na lang. Kung ka nagduha na lang, dahil human pizza kaning 360, 650 kaning 4 stagioni. Okay. Sige. Dessert? Dessert, kung ako ka ng fruit salad. Katura, gamay raman sa. Oo. Gamay. Kuwan ka putahe. Isa diba pili upat lima. Oo. Ito walo. Pero ulang-ulang sa dahil, kaya mura magnilakaw ka akong kauban ta. Na. O pa din. Unya na ako i-order. Siya na magbibubayan. I-order na ako. Unya na naman. Naabot siya.
Hanggang sa tagoy na ako. Wala ko siguro kung mabalik mo siya. Tawagan sa lang nako sige. kung unsa magaling ha. Okay. Hello Marjo. Hello. Ang attended man dahil. Wait lang sa ako sa idahil pa. Sige. Basta lumot signal. Hello. Hello Marjo. Eh, ganun mo yung dial is incorrect. Na! Di mo imong number. Ganun sa ako ni ma'am. Messenger. Naka-offline ko. Why Kung na lang ba ka nang i-cancel ang akong order ma? Ako sa photo ng kusina. I-cancel na lang ma'am ha ka nang salamat kaayo sa pag-accommodate ma'am. Mubalik ra ko sa sunod adlaw ma'am.